Ang dengue fever o saka virus nga makuha gikan sa mga lamok ug delikado kung mapasagdan ilabi na sa mga bata. Likayan nato nga mapaakan sa lamok ang atong mga anak. Mag 4S ug 4 o'clock habit na ta. Una, limpyuhi ang mga lugar sa panimalay nga posibleng tapukan sa lamok ug iabo ang mga tubig nga posibleng nilang pagsugdan. Ikaduha, magsulpok ug mga taas nga hayag na sinina ug magmoskitero matagabi. Ikatulo, sa unang sinyalis pa lang nga hilana, ipakonsulta na dayon sa doktor. Ikaupat, suportahi ang mga lakang sa kalimpyo sama sa clean up drive ug misting operation sa mga barangay. Timan-i nga sa limpyo nga komunidad mag-agad ang kahimsog sa atong mga anak. Maglimpyo ta aron masumpo ang pagkuyanap sa lamok nga nagdala sa sakit nga dengue. May kung walay lamok, walay dengue. Ining inyong igsuon, Mayor San Shimura. Daghang salamat, God bless us.